Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Ug sa dili pa, ako na basahon yung nag-comment si Isa Alcosaybe, maayong adlaw sa diha nimo admin, Digilex. Salamat sa sumpay ug amping sad. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Isa Alcosaybe. Ug karon sa sumpay ning sugilanon. Bye-bye, Papa. Please subscribe. This is Lex Finoblog. Mga anak, wadang inyong kamingaw. Niining ako tarong paglakaw. Hala! Musulti ka na kus imong problema, dong? Mayong paguminaw sa bakit Lex man raon na dong? Finoblog. Ha? Bahay, sala mo na, dunggiri ka, ay! Mangutanas ko nimo. Konsultihan ko ikaw labutin eh. Magkasalig ba ko nimo? Nga may pagkahanggaw maka. Ha? Nganong diligod ka sa riga, dong? Kasali ko, ako pa? Kasaligan ba din ang hanggaw? Depende, dong. Siya depende. Depende sa hanggaw. Pagtarong. Ayaw ko, inglag magtaro dong kay hanggaw mangyod ko. Apyot! Dunggiri ka! Pita mo! Bitlon ng kay ay lang ko proteg unsa na mo problema nung kay bas dili ko kapugong og makapanabi ko kay hanggaw ba ko dong Pagkawagi klaro nimo apyot eh. Pagkawagi klaro nimo. ingon gud ko ara dong batanggaw. Ambot nimo apyot. Ay, nay, Francing, ning asawa mo. Manarbaho na lang pud kuno siya aron magtinabangay kuno maghatag og may kaugmaon sa inyong mga anak. Kinsa naman lang ang muatiman lang ni Dudot ug Miles kung manarbaho sab ka parehas nako, Daykurin. Mao na ako siyang gipasabot, Francing. Nga pwede kong makaatiman sa akong mga apo. Pero idara na baya ko. Tiguwang na ko. Nga kun atong sabton, maihap na lang tingaling mga adlaw sa akong kinabuhi ini kalibutan na. Kaysa man ang muatiman nila kung mawa na unya ko. Katungod yun ninyong mga ginikanan nga muatiman sa inyong anak. Mao nga pagsabot o pagsinabtanay in tahon mo. Dili kay ang inyo lang kaugalingon ang inyong huna-hunaon. May mga anak na mo nga nagkinahanglan sa inyong giya. Busa mas angay nga ipatigbabaw ninyo ang pag-atiman sa inyong mga anak alam sa ilang kaayuhan. Nakasabot ko nimo, Corina. Kung nga nga nakahuna-huna na lang pud kang manarbaho. Ingna ko na sayo pa ko. Pero sa akong pagsabot, tingali na ani mo ang kabalaka. Nga tingalig adtos layo, matintal si Francing's lain. Dili ba? Gusto ko sa akong gisulti. Dili ba? Ayaw pagbakho. Sulti. Og ikaw sab, Francing. Ako, dako gyud og pagsalig ni. Kay nakita nako nga responsable kang pagkatao. Maayo tingali nga musaad ka ni Corina, nga ipaniguro ni niya, nga magtarong kas imong pagkabana. Nga dili ka unta maghimo og mga butang nga makaguba sa imong pamilya.
Matansyang, ang konon ko, huyang ko, ug makasasa ko. Pero wagib sa kung huna-huna ang maong mga butang, ma. Mahal ko si Corina. Mahal kay na ko ang among mga anak. Si Dudot ug Miles. Mahal nako ang akong pamilya ug dili gid nako kini ikabaylo ni bisan kinsa o unsa pang butang ni kalibutan. Kay sila ang akong bahandi, ma. Sila ang tanan anang nako. Sila ang rason nganong gusto pa kong mabuhi. Karon nga nagka-deny ganay na mo, Francine, Corina. Hinaot nga nagkasinabtanay na mo. Nga gawas nga angay mong muhatag og kumpiyansa o mosalit mo sa usag-usa ninyo. Barugan unta ninyo kung unsa may inyong gipasalig sa usag-usa. Dili lang kay karon nga nagkasulti ta, ha? Apan sukad pa gyud ni atong gikasal mo sa simbahan nga balaanon ninyo kung unsa may inyong gisaad at tubangan sa Ginoo dihang gihiusa mo sa kaminyoon. Corina, Matansyang, nabati nimo ang pasalig ni Francine diha nimo? Day, Corinne. Day. Francine. Matansyang, salamat kayo nimo. Daghan ko kayong salamat. Wa kaya nga yan nga pasalamatan ako, Francine. Naghimo lang ko kung unsay angay. Ang ako lang, nga ayaw buba ang akong pagsalit nimo. Labi na gyud sa akong anak, ni Corina. Makalaom ka na, Matansyang. Makalaom ka. O gani mo, Corina. Mao na karoy labing mahinungdanon ninyo ang inyong mga anak nga gitugyan sa Ginoo ninyo. Si Dudot o Miles. Anaa sa inyo mga kamot ni Francine mahimutang ang ilang kaugmaon. Timan-in ninyo ka na. Supak man sa kong kapuputon ang paagi nga imong naw-nawhunaan aron mahatag nimo sa atong mga anak ang maayong ugma. Ug dili man tuod ko buot mo sapot. Apan pilit na ko kining dawaton. Kana dili lang tungod sa akong pagmahal nimo, Francine. Sa ako usab nga pagmahal sa atong mga anak nga mo'y bunga sa atong gugma. Day, Corinne. Day. I love you. I love you too, Francine. Uy, Dudot, Mais. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Secret. Kining mga anak ka. Secret pa Roy ka, Dudot. Agi po siya kus mga kanding mo. Oh, Tabangan na kuskuya, ma. tagaday. Uy. Paghinay mo ha. Basig, maguyod mo sa higot kanding. Opa. Tingin mga bata. Ikaw ha. Kanihara dito sila nagtanaw na to. Huwag man ka magsulti. Saan, wa man gud ko kahibaw. Ilom. Huwag kahibaw, kadiha. Bitaw. Kadiyot. Ha? Unsa man? Madugay pa to sila. Panghipos sa kanding. Famous lang na nato ang ikayon. Ilom, uy. Napali mo palit sa tindahan? Ganong day atong sirahan. Dili day pwede. Atong butang ang karatula nga nangatugtak sa'yo. Maunga na nirata. Kagaraon, yun ni Musin. Sige day. Uy! Sirahan akong tindahan. Wala ko diya,
Francine! Gitinuod gyud ay. Francine! Dapay, di rapyat. Pahinaw na. Dog, Greg, boy, ni tuyok uning balong po nanaan pa rin mo ber samot gug kabungog o kahanggaw ano yung rungoy? Osto na nung di nagkakaya. Patay naglawas ni Bisyuha nung. Ay, kong balibari, piyot, ha? Kagsarabi ang kong manghagad. Pero dong, dong Greggy boy, dili na mo kaya. Ay, kaya pa. Why dili kaya? Mo mag-inom pa ta, aron malimot ko kung problema. Sayo na, kalimot problema dong. Uy, ayun, mulimot ka. Brad, kapyot, Brad, kapyot. Ako pa, bugo kong dili ko kainom, pero kung hubo ko, bright kayo ko, oy. Kung mo, unsaon nga malimot ko ni Corina. Yang dili na kong magaunaw na niya, ha? Unsaon? Kinsaon, Corina, dong Greggy boy, ha? Kinsaon, Corina, dong? Wag kang kaila. Mamagaling, tanda ko, dong? Oh, bitaw na. Dili man ko, tanda dong kung ibaw pa ko. Dili ba? Correct. Bright tari mo dong ay, liwat yung anak ko, ha? Awal ba nga dong? Lipay ka? Nemot lang ko, nemupiyot, nemot ko. Bitaw dong. Kisa ganit ko lang. Ingon ni mo nga Corina nga gusto ni mo malimtan ba? Ha? Si Corina ba? Corina. Hinsa Corina. Hinsa Corina. Lagi Corina. Ge, ay sigpiyong bangay sa pipiyong. Hinsa Corina dong. Ay! Dong Greggy, boy! Ay! Wala na. Nitiko ka na. Nakatong na mariwan. Nihagong na dong Greggy, ay! Wala na yun. Wala na si Corina. Corina. Wala. Nalipay kay kung natanaw nila Papa Francine og Mama Corina Kuya Dudut. Ikaw day. Hasta man po ko. Kanindot kung dili mag-away sila si Papa ug Mama no. Gani. Nya, hasta ka kuya. Dili na pud ka manugsog nako. Gani. Kumidyar naman lang ako. God. Kanaganing gara-garaan si ka. Joke naman na. Kumitsa dahil nang manugsog ka nako. Ngusiyahay mo ilak man ko kay grabe ka manugsog. Gani. Kumidyar na gani. Para ba ni mo sulti sila sa Papa ug Mama nga si kan honor ka kuya. Karon, ilikuli na to. Ako sultihan, laro malipay. Mayon tag, na-honor ko no? Pumansad mo sulti ko si Mama na mo. Si Mama naman, si Ma'am diay na mo Kung kinsay na honor. Masisultihan na mo, ugma. May tag ma-appeal ko, oy. Bright, mangkakal sa abang subject, gawa sa math. Ako ma-honor sa tiyok ka, ana. Kay, honor man po ka sa una sa pag-grade 4 ni mo. Oo, na-honor ko sa una.
ng kandingay? Oh, si Kanor na. Bati ate hingog kandinga. Kanor, pagpuyo Kanor. Oh, honor mako sa una. Kami si Nora na honor. Kaya sila kinatawanan sa kanding. Nganong katawa ka kaya? Bugal-bugal. May katawar ako. Magbuti ka. Pamang ko magpuot. Nangutan na lagani ko. Nagpuot di ay na. Magdali ta, uy. Kay gigutom na baya ko. Basig, napay-slice bread o palaman sa ato na. Ako sad. Hapdos na ako tiyan ko yato. Dali ka na. Lamba ta. Oh, sige. Oh, sige. Ako yung tempa. Ay, sige, Kanor, maguyod. Kanor, nandun ka na. Ala, pa. Makurin, Papransing, naabaya i-surprise si Kuya Dudut ninyo. Surprise, ha? Beko no, be. Unsa man na? Bitaw Dudot, unsa man na dong? Sulti na, Kuya. Sulti na. Bitaw Dudot, unsa man na? Pinigkahuman na natog pangaon mo. Mayong pagpaminaw Musulti ko sa ninyo. Lex Pino Vlog. Unsa ba na ha nga ipatriling pamangyod? Basta, surprise! Ha, sige. Mga una taon nga. Mahibaw na mig unsa nang sekretuan na. Uy, second ka sa inyong classroom, kuya? Tinuod ka, Dudot? Oh, ma, pa, sikan ko. Pero, dili lang sa classroom. Sa tanan yun nga grade 6, ako'y sunod nga kinadakan o average. Kung mauna, congrats, Dudot. Bebe, pagkaksa ko, be. Kalindot. Thank you, pa. Congratulations, Dudot. Proud kayo minimo dong. Love, ma. Proud Love, kayo, ma. Minyo. Love, ma. Congrats, Kuya. Lamat. Muna, Dudot, muna. Liwat gyud ka na mo ni mama ni mo ko rin. Liwat gyud ka. Salamat ninyo po, ma. Day Miles, salamat din kay ninyo. Unya, ikaw day Miles. Ikapila magas sa inyong klase, ha? Bitaw, Miles. Unsa man ka, ikapila man ka. Pamangkod mi sulti, ma. Pa, pero basin ugma. Usama na sa kinabrightan silang rompa, ma. Unyan siya una grade 4 pa na siya, kina-honor man na siya, di ba? Samot na rin nga grade 5 na siya, di ba, day? Wa palagi mi sulti. Basin gani. Basin. Pero unsa ba imong huna-huna, Miles? Makasudod ka sa top 5 sa inyong klase? Basin mo ko rin. Maapil kag sa dili sa inyong honor roll, Miles. Proud gihapon kay ninyo. Kung ma-honor ko pa, ma, unsa may inyong gift nako? Kay si Kuya Dudut, no? Nag-wish siya nga hatagan og gift ni Tito Greggy. Miles? Ayaw, ana, Dudot, ha? Laing kang paminaw nga moingon ka, ana. Oh. Maawaw ta sa higalan ni Papa nimo. Tingnan, bitaw na ako siya makurin. Ako namang gusto, ma. Bisa na. Abi palang unya nga giabuso na to ang kaayo niya ni Papa ninyo. Sorry, ma. Na, hindi na ta magsulti pabahin, ana, ha? Eh, sige lang, Dudot. Puhon-puhon sa imong graduation. Kamis mama ni mo ko rin. Mo'y mohatag ni mo gift. Mauna, Dudot. Yes. Ako din, ma, pa. Wala din, Kuya Phil. Nganong wa man, nga parehas mamong duhang among mga pinangga. Mauna. May award man mo si Dudot, Miles. Wa. Muhatagin mi og gift. Isip, pahalipay ninyo. Sa inyong pagpaninguha sa inyong pag-eskwela. Tungkol kay, mahal kayo mo na mo ni mama ninyo. Mahal din kayo. Salamat pa, Francine. Makurin. Thank you pa, ma. Thank you ninyo. Pero ako pa, no? Masugot na kung walay gift kika ninyo. Basta, dili lang ka mo larga sa layo aron mo ato dito mo trabaho. Dudot. Isaan na ako pa, ha? Nga dili ka mo larga. Pa, ha? Day ko rin. Francine. Nakalitan kay kus gisol kay Dudot kaniya. Labi na sa iyang gihangyo nga. Isaan na ako pa, ha? Nga dili ka mo larga. Pa? Ingon man sab ko. Marakog gilansang sa akong kilingkuran kaniya. Diyang isulti siya ato. Naluoy ko dili lang ni Dudot. Nilanduhan ni Mais.
Sing, Kay bisan tuod way gisulti si Miles. Pero nabasa na ako siyang panagway nga. Kasama ni Dudot. Nagpakiluoy siya rin ako. Nga dili mo biyak nila. Ninyo nga akong pamilya. Francine, Unsaon ako sila sa pagpasabot sa tanan. Unsaon man, tay ko rin. Tay ko rin. Mihilak mo kung hinuon ka di maayo. pasagdi lang ko, Sing. Pasagdi lang ko. Tay ko rin. Tay. Naapalaki na sila si Papa Francine o Mama Corina sa gawas, kuya. Nasa may lingkuranan. Ugwa mo pa si kaugso ka. Mura man na sila tunay importanteng gisultihan. Mura bitaw. Si Papa Francine kanina ba? Siya akong gihangyo niya nga dili mo larga. Wa dyan mo tingog. Bitaw. Siya po, wa siya mo tingog. Misulti unta pod ka. Gihangyo unta kang Papa nga dili mo larga. Musulti man unta ko. Pero makahilak niya ko, pi. Yan naman siya mo hilak ka. Ano makahilak magkamayon ta to aron na maluoy na to si Papa. Hilak ko ta ka to. Dili na siya magkunaw naglarga unta. Maginabangay ko ta, Miles. Aron na tikin mo larga si Papa. Pakahilak man yung ko, pi. Nawa. Musulti ko ana ni Papa Francine. Maayo palagi ka ninihilak ka. Siyo, oh. Hilak inunopil ako. Nawa niya siya. Mihilak ka na noon maayo. Dunggan ka kanina. Hinay man good na ako. Gipingot ganin na ako. Ako hilong. Gipingot. May gani kayo mo gawa sa imong sipon. Gara lang ka do. Na, maburot na ron. Na, mabaw jud kag takla, ana. Ana. Do. Miles? No, kalit mo lang siya ngaam. No, itong galinong kanila. Abi manamog na nga tuog na mo. Naunsa man ni Smiles, Dudot. Umana siya sa ama. Kalit naman lang siya gilak. Mudritso lang day nga ab. Gawa unsa. Isugtong-tuot ko niya, ma. Tanawa ra. Dudot. Joke naman to. Ay, pastilan. Kamu ba? Joke ra. Kamu ra ba yung duha nga mong anak, ha? Gusto magsinaptanay mo. Maghuy-huy mo. Dili mo mag-inawayay. Bitaw, Dudot. Miles. Iyaman, papi. Ma. Joke ra ka ni. Majoke o dili. Ikaw, Dudot. Nga ikaw magwang. Gawas nga angay mong magsinabdanay. Ikaw, Dudot, ang muprotehero sa mga igsuon. Angay nga, magkahuy-huy gid mo. Kaya saon lang uniha kung wa nami. Kinsa pa may mulaban ni Miles. Sorry pa. Ma, dahil Miles. Nahila ka. Dili kay para lang ni mo, Dudot. Para usab ni mo, Miles. Sorry, Day. Gusto na ako nga bisan pa sa linghod kayo ninyong panghuna-una nga magsinabtanay mo. Nga masabtan ninyo kung unsa ang responsibilidad sa inyong igsuon ngadto sa inyong igsuon. Sorry, Day. Kisa ako lang mismo ang kagalingon. May mga igsuon man sabyod ko, natuan na sila yung dapit pero niadto og hangtod karon. Lisuod gid ako sa kundughan. Nga way lain nga angay nga mosabot sa iyang igsuon. Ang iya ra usab nga igsuon. Ug dili ka na lang. Ang prinsipyo nako para sa akong mga igsuon. Kaya ako man ang maguwang, mauni, mahimong, wa man tingali kini nila hatagi og dili pero maugigisod nako sa akong alimpatakan o kasing-kasing. Nga bisan og dili pa masabot ang usa ka igsuon. Angay gyud ko nga ako siyang sabdon. Kay magkinaunsa pa man ang kalibutan, usar gyud ka klase nga dugo ang naglatay sa among kaugatan. O ginaot nga inyo kung masabdan, Dudot. Miles, hinaot pa unta. Yun siya mong kadyo, nilak naman sa kagbalik. Naluoy ko ni Papa Francine. Oh, Kay puutan kayo siya. Kinagkakayutan niya, kuya. Day. Ili mawasa kung una-unang tanan niyang disulti na to kaniya. Ug tungod ato, ibati ko kami nga ni Papa bisan niya ra siya sa ato, kuya. Gusto na ko danakot. Gusto na ba? Gusto na.
man lagi matug. Uwa pa kong bati ato ka. Mayong pagbuminaw sa Laong Lex gabi, Pino kita na nakaswali pa Blind. mga bata. Nakatog na sila. Matog na ta. Uwa pa lagi kong magtuka. Una na lang o katog. Sa may una-una ni mo. Wa, Wa, good. wa lagi. Sige na, katog na lang. Be, daksan ta ka be. Og, hapo-hapo na kong imong buhok. Ano nga, makatog ka. Kalaong gud atong pangupawa gud. Sige na, katog na lang. I love you, Day Corinne. I love you. I love you, Francine. Tawa ka ra. Nagsukod niya po ka, anak. Pasakti lang gud ko. Pasakti lang ko. May mo pang muhangyo. Unsa may imong ihangyo? May mo pang usbon nimo ang imong desisyon. May mo pa, Francine. Day Corinne. Ba't nalagay mong magklase, Kuya Dudut? Oo, ay mag-practice na po mi sa graduation. Maudi ay. Yan saman, walang gihapon mo sulti sa inyong maestra kung kinsay honor ninyo. Isultihan na mi, Kuya, oy. Og third yun ko. Third ka? Okay. Third man po ka pagka grade 4 nimo, no? Third ko ato. Pero karon gawas sa ribbon, mas tagan kog medal, kay tagan man kog award. Yaya. Congrats, Day. Thank you, Kuya. Anong dagan man kang medals? Ansa may imo mga award, be? Best in attendance sa Girl Scout, sa DRRM, o sa contest sa cartooning. Ah, gabi ha. Imo din gipakyaw. Oo, naning lang. Ako sad. Daghan sa kog award. Pero alam na ako gisulti ninyo. Huwag nila ni papagmama ang tanan, good? Oo, lagi. Sa may mga award ni mo, Pi? Sa Boy Scout of the Year. Sa Prescon. Ako mao'y champion sa Kuan District. Ug na-second ko sa division. Pilipan ako ni mo, Kuya, oy. Ako pa. Genius ko ni good. Manya, officer sab ko sa Students Council sa ato nga school. Ako mo'y kuan by Vice President. Nya, siyempre, may medal Japon. Kiyawa, Kuya. Congrats, Kuya. Ako na ko ni. Salamat, Miles. Nya, ikaw sa congrats po. Ug dahibaw ko, proud kay sila si Papa ug si Mama nato. Bitaw, mayong tagatagan putan ni Lola Tansyang og gift, Kuya, no? Matag man gina si Lola, pero man na kada closing good. Matambong manganina siya kada sa kanato sa stage. Kung taon na natag ribbon o medal. Si Papa Francine pud pa og si Mama ko rin. Kung sakay gift nila nato, no? Mahala na kuha tayo gift nga madawat ni Landay. Ang importante, na-appear mi si Papa, dili siya malayo nato. Di ba? Congratulations niyo, Dudut. La! Yes. Tito Gregi! La? Tito Gregi! Ay kabala ka sa graduation ni mo, Dudut. O sa recognition ninyo ni Miles. Itreat mo og si Papa o Mama ninyo. Yay! Kumusta man mo? Yay! Kumusta si Papa Francine ninyo og Mama ninyo, Corina? Okay naman. Tuas sila sa amo, Tito. Mayo. Naday ko'y sinugatan para ninyo. May pagkaon kong gi-order para ninyo. La! Ganindot. Tinood ka, Tito? Oo, wa ko magkumidya. Naghatag po ko kuan kanang food sa principal's office. Thank you, Salamat, Tito. Kadit. Apyot! Nay, nakita ninyo? Si Apyot nang nagpaingon din nga nagda sa kong gi-order para ninyo. Thank you gid kaayo nimo, Mr. Gonzales, sa imong pag-save sa among lunch. Way problema na, Madam Principal. Ay, Miss pa ko, sir. Ako na si Miss Genoveva Chubibo, but just call me Miss Gino. Wow, Miss Gino. Nindot maminawon, Madam.
Ay, buyag. Dali na ba kaayo kong buyagan? Ay, kabala ka, Miss Gino. Kay dili ko ito magdila. Pero taas. Medyo. Wow. Madam, Miss Gino, dili ko magdugay, ha? Usbo na ako, Mr. Gregory Gonzalez. Thank you very much. I hope nga one of these days, mamahimo kang usa sa among mga benefactors. It's my pleasure, madam. Miss Gino. Nahuman na magpaniod to? Oma, Kilibrihan mi ni Tito Greggy, ma. Kidadaan mi niya si Kuya Dudut o paborito namong crispy chicken. Nga na pa, drinks. Uy, mao ba? pinangga kay ni Tito Greg, ma. Bitaw, ma. Muragin mi niyag mga anak si Kuya. Di ba, Kuya Dudut? Oh, ma. Nga sa ato pa, di na mumukaon ining baon nga giandam ni Papa ninyo Francine para ninyo? Kuya? Busog naman mi, ma. Bitaw mo. Sige. Okay. Dadod ko na lang balik sa ato. Mo naman itong nalain si Mama Corinne de Miles? Bitaw ko yan mo. Oo. Nya, gilutuan na ba kita ni Papa o piniritong isda? Manyawan na to kan, Ang, kay busog naman ta sa gidani Tito Greggy na to nga chicken be. Gani. Dili ka masuko si Papa Francine na to, Kuya? Ano masuko man? Nga, may mag-ato ning sa, di man. Di ba? Luya ni Papa, Kuya, uy. Day Miles. Kadagkan na yun niya po ata. Sa mayang umo nga nagpaduol man siya sa mga bata. Ambot. Maayo lang ang nagsayop ko. Pero laing yun ang akong pagsabot nga nung iya kinikipuhat. Ginoo ko. Nasayop lang ako. Dili ba, Dungrege? Dili man layo din ang balay at tong Francine nga imong suod, amigo, dong? Wapit. Dili tamlaw dito sa ilaha, dong? Ha? Dili ba tamlaw dito sa ilaha? Kuan, kining tanaw lang. Tanaw lang? May magpagpagkahilong ka lang una di, Apyat? Sorry dong, ah. Sorry. Siguro na. Siya ka na. Mag-usap pa ba na din itong Grigi, oy? Naapa tayo ipabot din, eh? No. Uy, itong Grigi! Tanapit. Padagan na naging auto. Ito na? Mula ka makadusog, sultilar ka na! Dong. Shit. Kalain sa akong gibati. Gibati kong kaluoy ni Francine nga nagandam ining pagkaon nga para unta ni Dudut ug Miles. Apan wa nila makaon. Kay may pagkaon nga gihatag kanila si Greggy. May auto mo agi. Apiki ang daan din niya. Mupadaplin ko. Imbis nga may padaplin ako. May hunong man hinuon na maong auto. Ug wa mo padahin og padagan supay ning daan. Magdali ko kuli. Manglagbas na lang ko di asa ilang ng andring aron maapot tayo ko sa amo. Tuwa na sa musubas kasada. Bisud siya siya itong gaming dana. Murag paingon ka to silang Francine. Dong? Kung sa mata din dong nga, nangahunong makita din oy? Gawsam ko. Napuang na ko. Niyapag na ko.
Saan? Mura man ni siya wala kadungog sa akong pagsampit niya, oy. Ay, kadiyata. Raaman siya gisigihag lantaw ditong napita. Ito may babae ganagalakaw sa unahan. Subay itong gamayng dalan. Mao ka katuyag lantaw. Dong. Dong Grige. Okay ka na, Dong? Wala. Nung hupaw siya. Wala na makita ang babae nga iya gisigihan ng lantaw. Kinsa na ka itong babayahan na? Larga na, Pino. Unsal to, Dong? Huwag ka magkabatis kung sulti, larga na. Mupaday na ta. Oo, Dong. Nganong gibalik man ni Mugda ning pagkaon din isbay, day ko rin. Uwa man ni makuha eh. Mga pas mo itong mga bata? Kukuan. Nakakaon ng daan sila si Dudut ug Miles akong pag-abot dito sa eskwelahan, Francine. Unsay nagkakaon? Unsay may ilang gikaon? Kuan kining may nang libre nila. Ha? May nang libre na sab nila? Kinsa nam sinang libre nila? Ha? Kinsa day ko rin? Kuan. Nahibaw kong nalain kasing nga wa makaon sa mga bata kining pagkaon nga imuntang giandam para nila. Pero si Greggy nga suod mong higala ang naglibre ni Dudut ug Miles. Lakip na sa tanang maestro dito sa eskwelahan. Ha? Si Greggy? Sayang, Dong Grige. Nakasulti ta buhat tong imong amigong si Francie nga dito sa tindahan sa may aging mga adlaw ba kay may tuyo ta ito mo. Pwede na mo ito nato siyag hapiton sa ila, ha? Kay dito paman ganoon ta siya sa ilang dapit ato. Ibalik rin ang auto, Pito. Ibalik na to, Dong. Bungol ka, ibalik! Oo, Dong. Ibalik ko. Alibog ba ning kutaw na ko, ay? Dili man hapit masabot na eh. Saan nito? Ano naman ni siya, ay? Kanus aka day siya maabot gikan sa Manila? Wa ka malain, Sing? Ha? Ngano manain man ko? Nga suod man ako na si Greg eh. Ang iyang gibuhat, dili man lang pagpakita nga mitabang siya nato. Nagpakita pod nga mahal niya nga itong mga anak, si Dudut ug Miles. Kay, giapil man niya libre sa mga maestra dito sa eskwelahan. Di ba? Angay di kong malain, anak. Nga, maayo man ang iyang gibuhat. Kay, pila naman kay gayo na siyang mag-anahan sa eskwelahan nila ni Dudut ug Miles. Basig, usa na siya mitabang sa eskwelahan. Kay, matinabangon ba yan na siya? Dakong posibilidad. Sayang. Kay, wa mo magkita. Ha? Ngano ko? Aron ba nga makapasalamat mo unta kaniya sa iyang pag-apil og libre sa mga bata? Bitaw tuod, no? Kaya nga naman di ay. Unsa man di pagsabot ni mo sa akong gisulti? Wa. Unya? Unsay unya? Tutok si Francine nako. Paminaw ni mo. Maayo ka nga adtuon ako si Greggy sa ila? Ha? Ikaw? Ambot ni mo. May tuyo ka man ka niya. Di ba dito kasi ang tindahan sa Sawang pero wa mo magkita kay dito siya sa Manila? Maayo ka? Ngano bang ako may imong pangutan noon nga ikaw may nahibawag unsa imong tuyo nga to niya? Dili ba? Sa paminaw ni mo ba? Kung importante gid kaayo ang imong tuyo niya, ikaw, pwede gyud mong adtuon.
Pero naaragod nimo. Pwede tang magkuyog sa pagpakikita niya? Ha? Uy, ganun pakuyugon pa man ko nimo. Ang akong iuban nimo, ako nalang ibantay din sa tindahan. Mahalinan pa ta. Mayo maguting alin ang naaka kung magsulti ni. Para sa unsa? Ang ako nga, may baw kag unsa iya mo pa nagsultihan. Kinahanglanon pa bagod na. Pwede ramanggod ugwa ko. Di na lang ko, uy. Basig mauliog sa'yo itong mga bata. Kaya wala ra ba kaitarong klase ron. Kaya nagsige naman sila practice sa ilang graduation dito sa eskwelahan. Oh, ikaw? Same tabi o na ha, kay pangipuson ko to akong hinayhay sa likod. Itanaw-tanaw na ako sa tindahan. Di ka pa man kahamulakaw. Dili naman nung tagayo layo ni nga Mumbai sa eskwelahan. Wa naman lang yun siya mo hapit din isbay. Hinoon. Mauwaw sab ko niya. Kay pobre ra ba ko. Samtang siya, kwartahan na kayo. May nanangpit. Kinsa maron? Akong tanawon. Basig, dili din sa amo nanangpit. Basig sa ilang Laura. Uy, ang alalay man ni Greg eh. Siya nang nagsunod ini. Murag biduyo gid ako ang higayon na. Dili na ko maghako og atos ila. Pransing! Nanangpit. Akong sugaton. Greggy boy! Dayon! Mayong tagmatos dito, Kriki, sa ato kuya, no? Aron makita sila si Papa Pransing. Mayo unta. Magdalita, kuya. Kay pasituwa sila, may laho sa ato. Ano? Magdalita? Tana. Greggy boy! Francisco boy! Kumusta? Okay lang, ikaw. Kalois Ginoo. Okay, gyapon bisang daghang problema. Problema ba eh? Maayo kay nasuroy mo. Oo kayo. Kakauban ako sa apyot. Kung alalay dito sa tindahan o sa balay. Kumusta, Apiot? Okay lang, busay. Busing, boy. Ay, taw gana. Kanusabag ko na himong busing. Purdoy man kaita. Ay, tawag, kumugunagod. Mo may uso karon oy. Di lang kumusabay sa uso kay. Di po nabagay na ako. Ikaw ko. Nakita na mo, Pyot? Kabati ka? Ingunan ni kambol kining akong suon nga amigos Pransing, si Francisco. Na, Pyot. Ikaw yun, Greg. Ay, ito, day, manayon ka, ta. Dali, dayon mo sa mong payag. Ay, di na mi mo dayon kay nagdali mo sa gudmi. Di ka mo gudmi si Apyot sa... Dito, day kuno mo sa eskwelahan. Din mag-eskwela nga ako mga bata. Oo, kay gikuha lagi po sa principal nga usa lagi kuno sa mga benefactors dito. Unya, may gihinabang sa tang gamay. Ay, para lang gud nga magatabang punta sa eskwelahan ba? May na lang, di ba? Oo, uy. Pero, salamat kayo, ha? Matodi, day ko rin, naapil day ko nun nimog libre ang mga bata o pagkaon dito sa eskwelahan. Sa panglibre ni mo sa mga maestra dito. Ha? Oo, bitaw sing. Ay, mga buotan diyan ang mga anak ni mo. Matinahawron kayo. Mao nga wag yun ako na sila kalimti. Isa mo tigil kong bilib ni mo, Greggy boy. Mangutan na day ko. May nanghatag magod og pagkaon nila ni Dudot ug Miles utong ni aging adlaw. Ikaw ba gihapon to? Oo, ako to. Ay, nagpasugo ako. Usbo na ko. Salamat yun kayo, ha? Naghuna-huna pa yung taon kas mga bata. Wara na, oy. Wara yun na. Tod, dito mo na ka sa among tindahan. Na may misulti ning Apyot o sa akong mga alalay dito. So, may importante kang tuyo na ko. Oo lagi. Pero timing mang wa ka dito. Dito kuno kas Manila. Bitaw. Pastilan, ikugap yan ako ni Musing, Ay, nahago taon kang adto. Nya, waday ko dito. Mao nga gian hitagyo ka, ha? Aron ba nga makabawi ko? Okay raman good. Ikaw yun, Greg. Ang imo na yung misis, si Corina. Si Corina? Oo. Totoo sa likod. Nagkuha sa mga hinayin. Kadiyot. Corina na itong ngalan sa imong asawa, busay? Gitawag na po ko na imong busing. Francing lang lagi. Sorry kayo, ha? Usipyat, pupuko na. Kaya nga naman Apyot. Sa Apyot, may problema.
Ako anong Greg, wala ay. Ano nang utana ka man bahin sa asawa ni Francine nga Scorina? Ngano? Mga ka-listeners, mga ka-followers, gidapit ko kamo sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Bye-bye, Papa, nga sinuwat ni Glenn Pino. O please subscribe my YouTube channel. Salamat kayo no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.